Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlukan nato sa atong manunubo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagtayko ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagpuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa madagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala ka na.